karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Ha? Ay tuod, no? Hain magkahadi ay ang mga butang sa inahan ni Hans. Lo, may yawi ka ba sa kwarto sa ginikanan ni Hans? Ay doon na. Lo, mahimong manghuwam ni mo? Unsa? Musod ka sa kwarto sila girikanan? Mutanaw lang gud ko, Lo. Di mo ko manghilabot sa mga butang dito. Ay, nako. Sige. Pero, ayesa, patay dugo kung mahibaw sa itong Hans nga ako kang ipaso dito. Ay, kabala ka, Lo. Makabantay man ta kung moabot siya kay... Magsakinan, mangyud to. Sige. Pwede ba kung karon na ta mo sa kwarto? Baan mo kayo ning atong gibuhat, Alisa? Ay, kulba diha, Lo. Ako'y bahala. Sige. Ako'y magbantay si Miranda, ha? At kung motawag ko ni mo, nagpasabot na nagpaingo na din hisabay ang sakanan ng Hans. Lo. Whew. Unsam ning kulba ni Lolo Sam, manakod man. Nagkulbaan na lang sa dinuon ko da. Nagtanaw pa lang gani ko sa pultahan, kulba na. Pero, ganahan ka kong mahibaw. Ganahan ko mo tanaw sa kwarto. Mo tanaw gid ko. Na. Abli na. Uy. Kadako ko yan ng picture sa kasal sa pungpong. Mauting halin ang papa nila ni Hans o Kent. Kagwapa sa bride. Kinsa man ka na? Ang mama ka na ni Kent or ang mama ni Hans? Uy, kupahan ni mo, uy. Kinsa day ka? Ikaw si Gloria o si Laura? Ay, mga karaan naman yung mga putang din Uy, wow! Hala, ang sudlay! Silver nga karaan! Anya, ang frame sa samin, silver pod! Nga naman ko. Mura naman hinong ko kilakon nga nagtanawin ng kwarto nga karaan ang mga butang. Ano kang dili man ipasudlan ni Hans kang Kent, no? Husto. Ako ning kuhaan ng pictures ang tanan. Gipreserve gid ang maayo mga butang ining kwartos kinikanan ni Hans. Ang dresser, karaan paghihapon. Og ang mga karaang gamit. Karaang gamit gihapon is bapayang yes drawer da. Uy, wow. Mga perfume nga naglaray. Unsa kay baho ining pahumot nga karaan, no? Uy, hala patay. Hala, niyabo kamay sa sahog. Ako na lang ni uli, uy. Alisa! Ay, dawa sa diha. Nagpaingo din ang sakanan ng Hans. Olo. Sige na. Salamat, Lo. Sige, pag-uta na sa kusina dali. Olo. Makanervyos man sa dining musod tag kwarto nga dili pasudlan, oy. Ay.
Ni ano gaday si Hans. Magluto na ko sa kusina. Lo? Mayo kay neka sa ubos. Idako na ako mga pinalit sa taas. Dong. Ayaw na, Lo. Nga naman dong. May sulti ko nimo. Unsa man ha? Timan ini, Lo. Dili ko gusto nga maghisgot ka ni Ayesa bahin sa kumang ginikanan, ha? Ha? Dong. Di ko musulti dong, Ikaw ang dunay katungod nga musulti ana sa ubang tao. Sige, Lo. Ipalihukog da sa kumang pinalit. Dong Hans. Sir Hans? Sir. Unsay gusto niyo mong luto sa utan? Gisado o dili? Mahal? Magluto ko utan. Ganahan ka og bato? Mahal. Anong paglingkod des veranda? Mahagbong ka. Unsa lagi gusto nimong luto sa utan? Kanang imong gusto. Mapunay akong gusto. Sir Hans, uy. Unsa lagi gusto nimo luto sa utan ba? Bisag unsaon gud nimo gud. Basta makaon. Sir, unsa lagi gusto nimong luto sa utan? Basta kana, imo pa nang tanan ako. Muta na, gid ko kay kami akong lawgan. Pakanon di ay. Amot mo eh. Ni, kalaing libutin ng tawhana eh. Ay, nakadtulor. Kasapon ba? Siya. Hi, Lo. Day. Ay ganahan na siya o dili kinisa nga utan. Oh. Okay. Maayo pas, Lolo. Magluto na ko para sa saputon kong agaon. Unsa may hunahuna nimo sa sulti sa doktor? Hello, Kent. Ha? Ibaw ka, Kent? Mura ko kuwi kauban ron sa akong pagpapernatal. Ang sulti nimo? Ay na lang, uy. Palito na lang nato ang resitas doktor para sa baby. Mahimo ba, Kent? Bisag karon lang nga mabdus ko. Please, ayaw ko hatagi kay ubos. Karon lang. Kay makasahod ang baby sa tanan akong bation. Sorry. Angay lang nga mag-sorry ka. Uy, hala. Santol. Kadako sa bunga. Si Ma'am Gloria ang nagtanong, Ana. Lo. Naamagoday ka din ha. Ay, kumusta man si Dong Hans sa taas, ha? Ay, may kaon ba sa mga iloto nga utan? Gamay. Pero, mura man og lawom sige na una, Lo. Ay, inday. Ay, dili ka ba mahiubos? Kana ganing sintahan kan Dong Hans? Sa tinuod lang, Lo. Sa una, may ubos ko. Pero, naanad raman ko ni Tukay. Nakasabot raman ko kung nganong saputon siya. Baw ka. Doon na dyan ko'y mahinumduman anang imong batasan. Ha? May kailasab ko nga parehasibo. Ay, taas kay pasensya. Bisan kung di pa sa kita nagsulti, magpaupos lang gihapon. Kinsa man sad, Lo? Ang inahan ni Kent. Inahan ni Kent? Si Gloria. Oh, si Ma'am Gloria. Maluoy ko usahay niya. Bisan ko na masintahan siya, okay na yun niya. Mamam na gihapon siya. Bisan ko ikok mo siya, mupahiyom na gihapon siya. Kinsa man siya mo pasakit ni Agsulti? Si Dong Hans. Unsa? Nasuko dun si Hans nga doon na laing babae nga gida sa Sir Emilio. Human mamatay ang iyang inahan nga si Laura. Ha?
may ipakita ko nimo. Ayun siya man. Kining karaang picture sa kasal ba? Kining gani. Kinsa man yung babae? Mauna si Ma'am Laura, ang inahan ni Dong Hans. Oh, Oh, oy, Ayesa. Ay, naunsa mga ha? Kahilak kong kamanggol. Nga ano ka, oy? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!